Diha po ko'y siling Bisaya diri nga amazing po ni siya. Maglibog tag unsay kuan ni niya kay medyo ni kulot-kulot ang dahon na ni yellow ni kay naigo siguro ni sakit. Niya ko gitirahan og biotonic og lain pong foliar naulian siya pero pinog gyapon siya dahon pero perting daghan nagbunga. Oh, tanawan ninyo ang bunga perting daghana. Sa manhayag ba diha ngit-ngit. Ngita taglay pwesto. Oh, ang bunga na mungingi dahil kay buwak. Oh, siglakas adlaw kana oh. Oh, awang bunga oh. Itidahan ng bunga. Pero ang iyang dahon lang pino. Bago pa ning naulian. Nga ni green na siya. Naulian na sila. Lahi ra ning variety kay green samtang hilaw pa. Ni habog ni siya oh. Habog oh, taas kay punuan. Naas mga ang height ani nga sili naas mga 5'3". Okay, tagaliog man ako. 5'5" man ko. So muna siya ang siling Bisaya. Ako ning giabunuhan ron. So muna siya sakit sa sili, mukulot. Ngita og mahalon nga medisina. Mahal kay mga medisina sa sili nga effective gid tinuod pero mahal. Kaya sa Syngenta, sama sa Score, Pegasus, Amistar, Alika, Megatonic. Oh, ako man gitirahag Biotonic, lahi po itong nga brand. Biotonic. Sige lang, paabot lang na kay murag naulian naman po ni siya. Ni green naman ang dahon, nag-yellow ni. Napuno uro ni aphids. Oh, ako na nagitirahan og luminous gahapon. Cumulos ni luminous naman, cumulos. Tanaw ipik ani. Okay, bye-bye.